Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok Kalibutan, kikanon sa harang dakban sa Sugbo. Maayong gabi ka natong tanan. Ako sa Ryan Mark. Kaman nato sa Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, may gabi sa tanan ug may gabi diha Ryan Mark. Yay! Kumusta na to ang semana karon? Murag pagpamilok, murag igor ata na milok unya sunod semana kay last week na of the February. Marasuna, no? Pero paspas gyud kaayo ang March semana na nato unya. karon. Muna ni buwan na ning Ferdi. Humana ang love month. Kuan na. Humana Women's ang month. kuan. Humana ang buwan sa mga gugma ug Oo. tanga-tanga daw. Oo, Ferdi. Nganong matanga man gyud kung maghigugma ra yan. Ambot lang, oy, kay Love is Blind ko no. Dili ba ya? Charing lang. Dili, oy. Kung pabuang-buang Di man magudta kay kanang murag malabian ta sa kuan ba, emotion. Dinilo So, pud gud ang ganahan mo feeling mata. nga ma-in love ka no. Pero mao gyud inikahuman ana. Moari naman dahil sa mga abogado kay mangayo naman dayon protection order. Kay Ginoo ko kawayo Mangayo pa. magkikinihaay naman dayon unya. Nani mga ina attorney, Ang- daghan ng mga yung mga inaana protection order. Daghan kaayo niya. We always advise bitaw kung physical abuse you go to the barangay for the protection order. Dili na siya buwag-buwag. Ang uban man gud di ganahan mo kuha protection order. Moadto ras barangay mangayog tabang pero di mangayog protection order kay abi nila ipabuwag dili man gud temporary protection Pwede okay man gud mo makaduol. balik mo. Basic temporary ra ba ang pagkabuang po sa inyong bana nga mangulata, mo threaten sa inyong kinabuhi. But then, kung kadto na gyud nga instance, pwede ra man gud mo magbalik. Pero kung dili na gyud mao na gyud na siya, inana na gyud na siya through and through. O pangayo nag permanent protection order and then yes, you have to consider na nga mag-anal based on psychological incapacity kay mere physical abuse baya sa tuang balaod karon no dili baya na siya sufficient ground para magkik-anal ka sa imong bana. Pwede na siya arikas legal separation. Nasa to'y katong bagong Separation kaso, in di ba? bed and Katong board. bagong kaso ni Gawas ba? Out decision ni Gawas na katong sa patok yun, Cubinage ba to ang gikiha ang babae ni Kiha. Unya kay siya man day turn out siya man day unang nangapit sad. Okay. So ningon ang super psychological Incapacity. incapacity. Nya he who comes to court must Oo. come to court with clean hands man daw. Siya man di ay mo'y unang nangapit. So ningon ang Supreme Court dili na pwede nga ma-prison imong bana ana kay ikaw man ang unang sadan. Pero naapod ba yung mga instances no nga kanang ikaw ang babae nangayo ka o kanang pagkigbuwag tungod kay psychologically incapacitated ang imuhang bana. Unya ang imuhang bana, iyang depensa dili man ako ang psychologically incapacitated. Siya Ikaw man, no? So mabali ang istorya. Mo advise lang ko ayaw na lang na kung na lang na kanang lalisa imuhang bana kung feeling niya psychologically incapacitated ka. Kaya basin pwede mo na korte aw tabla man day mo pagbuwag mo Anyway, so next month kay March man, Fire Month. On then kuan sad, Women's Women's Month, So dapat kahibaw mo sa inyong mga rights gyud kamong mga babae, kahibaw mo sa inyong mga katungod mo tigisulti attorney. Dili man nabuwagon magpa naara gyud na panalipod ra ninyo. yung gikinahanglan. Di man mi mo ingon nga mo encourage pero muhatag ra mi unsay mga katungod unsay mga options sa mga babay under that setup tungod kay ultimately decision man na sa babay ang unsay mahitabo sa iyahang kinabuhi apila ng decision nga magkigbuwag kay nundom hinaynoon ko karon ba nga kanang grabe ka ukyab ang mga tao regarding aning usas mga sex bomb girls si Easy
Trazona no nga naa Aragon siya siya. kuan Aragon na siya karon nga doon na siya anak nga trans so niya Yes. apparently ang iyahang partner iyahang bana na di ay Former karon Starstruck member. former Starstruck member no ngayon sila frustrated Season daw gana lang daw musikat kay grabe yun iyahang sentiment against sa mga LGBTQAI community balik yun akong feeling ba nga bag-o siguro na siya na Kristiyanos niya paminaw niya inani kakondemning Nadyo mga ingon ana. ang Ginoo no Righteous kaayo. Bag-o lang siguro niya siya nakakita sa Ginoo niya nagtuo siya ba nga ang Ginoo dili mo love og mga LGBTQAI community nagtuo siya kay ang iyahang isite na daw na sa Biblia sa Sodom and Gomorrah etc. Well it is true nabitaw sa Biblia but kita no mga enlightened nga Christians you take the Bible into the context sa iyahang panahon no Yes. and ang kultura sa iyahang panahon sa atong higayuna dili na nimo i-take literally na sa pagkakaroon ang Biblia kay daghan kayo siya gipang mention ang Biblia baya apila nang hubog-hubog nakatawa ko anang ang mga hubog di pwede musod sa gingharian sa langit apil na ng homosexuality no at tinuod na siya pero take into context Ano pa na siya isumpay? Actually, no, grabe ka hateful ang mga statements. Ani ni Alvin, o sana siya, basta Aragon. siya, Aragon. O, dito na, pasikaton unta, no? Pero, nag-issue magog statement ang Gabriela Party List against sa kaning iyahan yung mga pronouncements nga anti-women, sexist, misogynist. Naa pa siya pagduda di ay sa iyahang first nga anak nga Kato. iyaha Grabe my kay to. God Nagipon sa kong easy kay mura siya nabuang sad. Wala ni katawar sad siya. oh ning smart but Di sometimes question na baya to nga di na nako anak kay nag-hotel mo, nag-shooting mo. usay man ni mga babae pod no kay dili kay bawo mo react under the circumstances we smile man ang ubang mga lalaki magtuo nga okay ra ni siya kay ning smile man pag ingon nako no og mga binastos nga istorya kay usay pod ang mga babae di ta kay bawon saon og react no under certain circumstances kato live Dili pa kay na naka-empowered. dili pa siguro unya Mahadlok pa ka. ang kahadlukan nako at ni kuha na gyud ko red flag nagtan-aw ko no although di ta manghilabot aning lang personal nga kinabuhi basig nadawat ra gyud ni IZ iyahang bana nga ingon ana ka sexist pero naamang gud siya red flag kato pa lang gyud nga iyang gipasangil I-question sa gyud Ginoo no nga ang Ginoo kuno ang niingon nga IC mura og resign sa sex bomb Undang na. Sino ko pa-resign? lagi si Lord Ginoo daw kuno. ningon taon si Lord de Vera dili na ako ligi ka ng red flag siya kay imuha man ang desisyon nga dili nimo paapilo na imuhang asawa and imong asawa ning agree okay fine pero ipasangil nimo sa Ginoo nga mauna inciting pag yun mura man siya buang paminaw no pero ang ako Sigaw pa gyud yung mata. okay grabe lagi siya ka-passionate sa iyang pagtuo sa Ginoo okay ra gyud na perfectly si Ryan bitaw grabe man ni ka passionate sa iyang pagtuo sa Ginoo but Pero kung grabe Ikaw, imong pagtuo sa Ginoo, condemn dapat eh. dili man ka mag-ingon ana because imo man hinunang mapalayo ang mga katong wala pa dili pa enlightened ba. Mao na, Sa edi ko no? mo ana din na uy kay naana day na ang inyong Ginoo judgmental kaayo. and you'll When in be fact dili man. an example of grabe nga hatred no grabe gud iyang condemnation sa LGBTQAI community nga okay na tato enough na okay na nang inyong personal decision isip bana og asawa nga di nimo paapilon although makaingon pug ka nga okay red flag nganong inana iyang pagtan-aw sa iyang asawa nga admired by many as one of the members sa sex bomb girls no sex bomb dancers pero sige lang inyong ang decision pero kanang magsige siya balik-balik sa iyang mga interview sa iyang condemnation sa anak ni IZ nganong ning sugot si IZ ang gipangdamay pagyud niya ang ubang mga parents nga madawat ra ang ilahang mga anak nga LGBTQ Uy, kato sa ana siya nga kamo mga nanay dapat dili mo kuan din na siyong balay nga wa mo'y bra. Dapat Apilpod mag-bra na mo. nga. Nakakaloka ka oh my God no Ayun kag ha? mura kani Magbiga kuwan di ka, siya. magtanaw kasi mong mama. Inaana Ikaw mo ni siya. problema. Ingon ana siguro siya sa iyahang kaugalingon no daghan siya madawat sa iyahang kaugalingon no hiraptan nimong baras mga babae kalimot man magbara Unresolved issues. tinuod bidon kung naarami sa balay kung pwede lang og dili magbra actually pwede ra man gyud pero culturally
arikas gawas tan-awon man gyud ka no, but there are those who don't know niya ayaw i-condemn niya siya appeal sulod sa panimalay pag-brag yun mo, oh my God sali mo wala lang kakaibaon sa kasamok mag-brag kung naa ka sa balay ganahan ka na ka sa balay mo relax na lang kanya who are inside the house your family members no imuhang bana imuhang igsuon nga lalaki nakikita na si imuhang lawas since childhood hangtod na nagko na of course nanay appropriate pod na ko ano kanang pangsulob you don't display those to your kanang male members of the family saya pero kanang bra we don't wear bra kay alimuot na ka Normal. sa balay you want to relax. It's Pero not ang ako ara relaxing. masundanan no, may pagwala na lang jud ninyo gipasaka si IC dito sa stage 6 Bomb Rochelle. Na Kaya wala man jud to siya. expose na hinuon. Because after how many concerts, wala man gud si AZ. O si AZ, no? AZ Trazona, wala man gud siya. Unya, group ba gud sila nga. Ang people, ang mga laking sex bomb ba, nag-clamor gud sila nga, unta, makumplito na mo. Then eventually, murag sa ikalimam sigurong concert, ni tanaw na si AZ. Unya, murag din ako nga na si AZ sa crowd, murag na anaantingin siya sa spotlight. Mong gipasaka siya. O niya, ning saka siya, So, ni appeal siya kanta, perform og one song. So, mao na to. Nagyaw-yaw na nga. Gihapil pa niya ang si Laguna Vice Governor Alex Castro nga bana ni Sunshine Garcia nga members sa Sex Bomb usa sa mga producers kay sila rabi nag-produce ana no ang Sex Bomb kay wala biya mo gambol ana at first nila nya it turn out grabe kay sila ka blockbuster karon anywhere they go puno jud pirmi Sikat sold man day out kaayo ang concerts. sila, no? Okay. Because ang explanation nila ang explanation sa mga tao ba na daghan jud mananaw nila because ang katong mga bata nga ilang mga fans sa una na nga nagtrabaho na ron maka-afford na mo palit og ticket mo na nga ma-sold out jud sila pero but anyway so mo na siya pagsaka ni IC daghan na kay comment si Alvin dito nga niyo pa siya nga dapat manggi ka na si Vice Governor Alex Castro wa siya nisugot nga mo appeal og sayaw iyang asawa. Unya, kung sa ilabot niya, mao na tong gingon po ni Kay Brosas. Masok pa nung Ginoo. Mao na tong gingon kay Brosas. Ay namin ni hilabti kay saman pito Dili na man lang ikaw kabuok napakaon nakasulod. ana nila. Ka naka-appeal o pa-eskwela ana. Ngano nang hilabot pa gyud ka sa uban daga na kay ka og kanang pronouncements nga murag foot and mouth disease gyud ang nahitabuan niya. But then for me, learning pud siguro ni for those who think the same way sa iyaha ba nga do not be judgmental like that no instead of mo spread ka og love sa Christianity nga imuhang na sa man na discover niya bag-o na siya nga nahimong ingon ana instead na mag-promote ka og love kay mo man na ang message sa Christianity you're promoting hatred grabe nga hatred no ngadto towards a particular group of people and against women yun, no? Kaning iyahang gingon nga, dili magbran as balay kay ngano, sala na mo. Kung naay ngilad mo tanaw sama nimo. No, akong feeling ikaw, ang ngilad mo tanaw sa mga babay, unya, imong may ipakasala kung nilad kag tinanawan towards namo, no? Same ra na sa kaning messaging bitaw nato nga, kanang, kung mugawas mo sa balay, ayaw pag miniskirt, ayaw pag plunging kung Aron di ka musakay mo sa bugal-bugalan. jeep o aron dili mo bugal-bugalan actually that's victim blaming no mao gyud ni in town ato ang message nga dili sala sa mga babay nga medyo siksihon medyo gwapahon nga mugawas nga naay mga ngilad jud ug hunahuna nga mga lalaki usbo nato ang siguro ang panghunahuna sama ana ni Alvin whatever his family name is nga uy, dili na sala namo kung ang pagtan-aw sa mga lalaki, sa mga babae is still ownership, ilaha. Imuha na, ikaw ang dapat mausap siguro panguna-una, dili siguro babae. Ay, grabe ko ka-passionate, no? Directed towards him. Learning para sa uban. Yes, and then, because imong kung gimension ng victim blaming, kanisang kuan kanilaging nagubot yun ang Cebu City Council, anirong ordinance nga ipang penalize ang mga mamaligya o kanang kuan, ilimno makahubog ngadto sa mga Naalasan. hubog na daan. Mao ba yan niya mong giisgutan sa miyaging simana, no? Nga, dili man na siguro responsibility sa establishment. Nga, kanang tanawon kinsay nangahubog na sa iyahang mga
mga patrons unya ingno niya ayaw na kay dili ra ba pwede. There's no law baya wala tay balaod karon ha nga nagbawal og magmaoy og maghubog. Yes. Oh, or magmaoy nag-celebrate nga nahubog. Wala ba tay ingon ana nga balaod karon. Pero murag si Cebu City Councilor, North Councilors, siya may majority floor leader, no? Kay number 1 councilor man siya si Winston Pipito. Murag nagtanaw siguro siya sa kuan attorney SAYRI atong few weeks ago, no? Ato ni discuss kay niingon man siya sa interview gahapon sa mga reporters nga dili man na that shifting the blame Precisely. to the owners, to the I agree. management, no? I agree. It will not solve the drunk driving problem in the city. Oh, ang problema na to, how to make our young ones more responsible. Kung mahubog sila, ang guidance sa ginikanan kahaan na, ang pag-allow sa ginikanan nga mo drive at that age, okay naman na, no? Kay, pero I'm sure, sakyanan to sa iyahang ginikanan, iyahang gigamit ang pag 21 is still a very young age kanang kuan gihapon na mao year first year no nga pwede ka mo inom. Yes. Basing gyud wala lang gyud siya maana do niya. Unsaon og gauge sa mga kanang establishments precisely nga uy hubog na nigdi. And Yung mangisog ra pa na. magsige ta kita gaaway Mo bayad, aw di mo baligyaan bitaw but sakto na. It's your responsibility. Dapat responsible drinking yun na siya. Namasag ko kay friend who is in the US, si Amor, in siya diri biya sa US kay kanang dili biya jud mi kanang dakpon baya jud ang mobaligya o ngadto sa kanang hubog na daw. Unya manawag daw sila pulis para ipa-pick up ang kuan. Naalagi daw ko na yung mga countries nga mao na ang imposition. Pero let's go back to the issue here. Ang issue here is nakakayhubog young one, very young one nga inggamit sa iyang sakyanan despite the fact nga hubog na siya natay balaod against drunk driving precisely to avoid ana nga situation nga dili maka-damage ngadto sa lain kay when you are hubog you're out of your senses you're driving. Pero dili sa tanang circumstances nga maupod na ng ang mahitabo no and pwede man ka mahubog nga matulog na lang ka Ako ba yung amigo nga si Paul Labra ni support ba yung siyang Harold ko nga basta si maupuan na Vice lang Mayor Tomas Osmania atong ipakasala. But let's go back to the issue of kinsa gyud ultimately ang responsible ato unya unsa kay pwede nga malikayan and ang lain nga issue ato nganong dugay ang testing no alcohol content sa breath sa perpetrator no kato siguro ato tong i-address problema sa kuwang tao Murag na sila breathalyzer because ang Cebu province ni donate nang hambog ra ba ang talisay nga sila ang pinaka-first LTO ninyo na nakagamit kaya katong na disgrasya sa dito yes gipa no bugwak oeda hubog jud ka at ato gyud siguro ng sulbaro ng una ng mga pag-implement sa to ang mga existing nga balaod rather than kana shifting the blame sa mga establishment and creating that kanang situation na hinuon nga daghan kay tagbalaod pwede ta ka-implement. Yes, and then mo padayon pa ta kay napatay daghang hisgutan after this break. Yes. SAYRI! Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord,
and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Ma, wala na yung data, ma. Palod, ma. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. SAYRI. Okay, nagbalik na sad sa Yes! tanan tungod kay sa kadaghan issues karon si manahon nagi mga outstanding nga issue. Number one, of course, ang declaration ni President VP Sara nga modagan siya pagka-presidente. Daghan na pug reaction, no? Wala kay gibuhat pero oy nang ambisyon magpresidente. Okay, iya man pud nang choice. Iya pud nang option nga pwede, no? Mangilek bitaw tag mga seemingly unqualified sa mga position. Sige na lang, ihana vice president man siya. Pero mas na okay abta pag-ingon ni Senator Robin Padilla nga mag-VP siya ni VP Sara sa Nasa siya pagka Alvin Aragon. Yes, Kaya niingon feeling siya. niya. Kung may yung kunos Digo nga, dagan ng Vice President, mo dagan siya kuno siya si Digong Radyo makapadagan niya Vice President. Pero ang pangutana karong gabi una in relation to that attorney is that Mubutar ba ka mo kung mubutar ba ka ba ni Senator Robin Padilla kung siya modagan isip Vice Presidente kung moabot na ang 2028 national elections o ngano man number 1 siya, remember number 1 senator na nato si Senator Robin Padilla, so I'm sure daghan gyapon mubutar niya and posible modaog gyapon siya ako dili. Anya attorney murag kuan siya wa jud klaro si Robin kay niingon man siya pag declare ni VP Sara nga magpresidente gyud siya in 2028 nga itan-aw sa ubang mga kuan nga gituyo ng Sara para kuanon kay nagpadung na yung impeachment para to test kung asa gyud siya dinha nagbarog sa kuan parang to warn you ba nga uy dumadaog ba ako pagtaro mo din na sa inyong mga choices sa yung buhatan ng impeachment complaint. But anyway, let's go to Robin Padilla. Ingon si Robin Padilla pag declare ni VP Sara nga kanang dili ko mag-VP kay si Amy Marcos akong bet para mag-VP kang VP Sara para women empowerment. And then few days after, niingon sa siya nga, kung palansaron kung di kong mag-vice president kung. O, di ba? Kay spare tire, advocacy raman ang vice president. Sa to yung giingon nga, kayang-kaya yan. Nakitaan siguro niya si VP Sara sa iyang tanaw nga, ay wala man siya gibuhat, nagsuri-suroy naman na siya. Kaayo na nako buhaton ang gibuhat ni VP Sara. Ang suri-suroy. Which is true, you know, kung diha lang pud iyang tanaw sa role sa vice president, yeah, in a sense is right, pero di maogi hapon kay ang president and the vice president actually dapat maura na sila qualification kay in the event nga mawala imong presidente, mamatay, ma-incapacitated, ikaw ba ay mo puli unya
dili na ingon nga kaya ra na nako mag-VP kay di bitaw sure bitaw ko di na maunsa. No, you are there precisely for that purpose nga to ensure nga ang usa ka qualified, elected nga qualified nga tao is actually pwede nimo buhaton iyahang gibuhat. Dili na nga kayang-kaya yan kay spare tire. Ubos kayo iyang tan-aw actually sa iyahang kaugalingon o sa role sa Vice President. Ubos kayo pud iyang tan-aw siguro sa role ni VP Sara as of now. Unya, mo na din ha kanang ang pangutana mo butar ka. Dili, ka of course, dili ko mo tungod kay daghan pag mas qualified, I think, nga mga tao nga angay sa vice presidency other than him. Ako dili ko advocate ato moingon nga dapat taas og qualification kay under the constitution karon no seemingly kinahanglan Filipino ka, of course, modagan ka able to read and write. And able to read and write. Maura Diha, na juta siya ang qualification, no? Nga able to read and write. So, grade 1, able to read and write, okay ra mo. Mabasa siya. Grade 2, grade 3, unya. Ang problema ba yan na to karon no? Ato ang educational system, able to read but do not understand. Natay reading comprehension problem. Natay reading comprehension. But Makabasa how do you pero waka test kasabot sa mga that? gibasa. Pwede ba nag-apilon sa constitutional requirement? Kaya nga lagi usbanan ng qualification. Oy, kay ang mga apply ka trabaho, kinahanglan college level, college degree, etc. With experience. Yes, niya mudagan og presidente, vice president, senator, etc. Pwede ra kanang able to read and write. Mura gyud na ang minimal qualification, no? Ang logic there being pwede anyone can run, no, as long as of course nakaani nga basic nga qualification and you are a voter, etc. of course. Pero ang pangutana diha magud na ba kay kasing-kasing kanang able to read and write, pwede ra man gud na may minimum nimo kay of course kanang kay baw kang pirma o kay baw kang basa na presupposition pod nga kasabot kasi imong gibasa. Yes. Problema na to ron kay daghan bayag apparently kabalo mo basa pero di kasabot sa ilahang kuan ilang gibasa. Di siguro puta magdaog. Nga defensive kaayo diretso oy basta kuan ka nang wa ka kasabot sa gibasa bisag positive na para sa imong idol. Magyaw-yaw jud gahapon ka kay mao na emotional man jud tanan by nature ang mga Filipino most no kanang mo react ta dayon. Mao bitaw na think before you click kung magbasa mo sabta usahay o sa biktima pod ba ako ana no kay inig first mo nga basa unya mo align sa imong belief unya emotional ka about the issue no mo react man kadayon niya oy sayop din nimog sabot bitaw tinuod and you'll not realize it until you are being called out by others unya it's on you kung unsa ka ka-open sa imuhang kuan sa imuhang pag-recognize nga medyo nasayop bitaw ko og sabot no sa sorry pero dili na ang kadaghanan sa mga tao. But back to Senator Robin Padilla, should may mamutar. Dili ta mo butar tungod kay sa iyahang ipakita nato sa pagkakaron isip senador wa pud siya kay siguro sensible nga gihimo nga makaingon ta ba nga angay na siya nga mahimong presidente kay huna-una kung mo elect mo og vice president qualified na siya at the same time to become president. Dili ra na siya nga VP, pariharang VP Sara ron, suri-suri kay wala man hatagi og cabinet position si VP Sara. Good, no? Kay ganahan siya defense, kauman Department of Education unta to niya of course nag-falling out sila ni President Marcos. Wala siya hatagi position. But there's a difference between kang VP Sara nga wala hatagi og cabinet position ni President Marcos and VP Leni at that time nga gihatagan og cabinet position ni President Duterte at that time ni excel sa iyahang ipanghimo no as kanang sa nagkalain-lain niya nga gihimo gitangtang na pud hantud wala na gyud siya cabinet position pero we can see her doing so many things other than sa iyahang role as vice president no i-maximize niya maayo wala magutakitaan na ni VP Sara no kita kog mga bus diri libreng sakay napabagi hapon hangtod karon ang libreng sakay wala na kay wala na siya funding igo na lang pang staff no inaana ka grabe ang away ni President Bongbong Marcos and VP Sara and to think sila rabi ni kauban na baya. And every time you think sa kuan kana inyong kasuko ni President Marcos na alang pod nga kamo baya ang nimbutang ana
in position. Oo, Karon. niya. Speaking of the declaration ba, grabe na kay ang mga kuan si Governor Pamela Baricuatro giaway na sad kay. Ingon man siya nga gipangutana man nga unsa man imong reaction sa mga kasulti sa declaration ni kuan VP Sara unya DDS bi gyud na si Pam kay Digong bi I love tatay Digong bi gyud si Governor Pam. Ingon si Governor Pam nga dili sa kay governance sa akong kuan karon Diningon focus. siya, oy, nga, I welcome, murag standard nga tubag, I welcome the kuan, iyang pagdagan. Unya, The priority ang is priority lang yun niya is the people serve. and governance, no. Unya Oh, na lang yeah. kuno ng politics. Yes, unya napay ni-react dito murag sa iya siguro tong patient ni-react ba nga picture nga giisa ni Digong lagi yang kamot so ni ana remember who raised your hand gitubag sa ni governor in siya it's the people of Cebu voted for me. Oh, lumina ninyo nga. Oh, unya Nindot na siya nga reminder for all the politiko nga feeling nila kanang beholden sila sa kung kinsa ang ni-raise ilang kamot nga eventually it's not the one who raise your hand pero ang mga tao nga ning-elect nimo. Oh, and speaking of that sad service ba because si former Vice President Leni Robredo, who is now the mayor of Naga City. giaway sad kini nga to BBM sa Naga nag-check atong mga flood control ana unya so nanay mga hongyo nga agoy kanang si Leni mo'y gikuan-an gipangulitawhan ni para mo'y himuong standard bearer sa administration in 2028 niya. Ana si Leni na relax muna kay trabaho muna tayo. Meaning, layo pa kay election. Ing siya, wapag nanginit akong lingkuranan niya. Mag-election na ito. Wapag ko 1 year diri as mayor niya. Muna ninyo huna. Same. I think, this should be the concept ba of every government official nga. Nigaw man sa election, wala, ayun na paghuna-huna sa next na sad nga election. Imo na hunahon is how to best serve the people nga mo'y nibutar nimo and even those nga wala nibutar nimo, which reminds me gahapon attorney nag-host ko sa coronation night sa Kasugiran Sugbo Incorporated. Wow. No unya mga senior citizens man ni ang keynote speaker nila si former Tuburan Mayor Aljun Diamante. Yan ingon si Diamante siya ayaha ko no as mayor siya sa una is kanang colorless governance. Nga ini kahuman man pa sa election, dapat imong ibutang sa mga huna nga ang imong serbisyuhan is dili ra ang katong nibutar nimo, but hasa sad to imong mga kontra nga wa nibutar nimo. Mao mo po nagiingon ni Pam before. Governor Pam nga it used Pagsugod. to be colorless. Oh. Actually ningon gid siya. Yes, Even until pagsugod. karon, no. And then, I want to be nakalimtan. colorless. Murag gutog nakalimtan for a while sad. Iyang gibalik Oh, karon recently na, nga. I choose nabanhaw to be na sad. colorless. Oh, mao gyapon iyahang site no nga. Mao lagi na governance una, katawhan una before ang politika. Mao na nga nay issue sad against pa mga DDS sad kay kontra biyan si kontra siya sa mga DDS kay faction. nagtakyuban Some nagiko na siya so dahil makakuan nga unsa naman ang kapitolyo daghan naman kay mga kakamping. That's because the concept gyud, original concept ni Governor Pam mga few days after siya nakalingkod sa kapitolyo ingon siya na this should be a colorless governance. Mao na example na siya nga unya ra na politika. Yes. Ya mao ba yan na ato ang gusto kay traditional politics no ang gihuna-una all year round anti-buok season ma-election or dili is ang unsaon nila pag-perpetuate themselves in power and I'm talking about that to na dili di ay sa Cebu tong consultation no sa ato ang mga congresswomen Lela de Lima, Sara Ilago, and Reneco regarding aning anti-political dynasty bill. Kana, usa na sa mga balaod nga, unta, mahunong atong una-una sa politika ba, kay dili na pamilya, ang kaning mga political family, dili na maghuna-una o kanang how to perpetuate themselves in power, kay na may anti-political dynasty bill. Bakuan na ipahapsay ra na ang sa qualifications, sa mga pamilya nga masud ana but it's a good step sa pagkakaroon nga hunungan na to sige gihunahon politika nga kinahanglan ako yung pamilya ang magpadayon ani no so dili na makapahuway ang mga tao politika na lang kanunay Governor Pam is not from a political family so it's good I hope she will support the anti-political dynasty bill no nga diri i-launch pag Thursday diri sa Cebu. And let's all support the bill. Ako ba nagipangutana nga as practice questions akong mga mentees nga nakadaog as Mr. and Miss DepEd
Cebu Province 2026. As in, sila yung duha na ka-title. Congratulations from Ming Lanili. Ako nag-give a practice Congratulations question. Yes, to you. I'm so happy. Nakahilak ko gahapon pag mata na ako because wala magugunitan out sa live pageant na tug makog sayo niya. Pag mata na ako, daghan na makay ni chat nga, huy, daog yung mga candidates, no? Inko, wa pa ko kahibaw, karon pa ko mata. And then, pagkakita na ko, nakahilak ko, Lord, thank you kay Lord. Nindot kay entrada sa tuig ba nga nakadaog dyan ako mga mentees. Congratulations. Representing Mindanilla, ang Mr. DepEd Cebu Province 2026, si James Arthur Willington. And then the Miss DepEd Cebu Province 2026, si Kelly, Princess Kelly Adlaon. Also from Mindanilla, 11 ka-candidates from different municipalities ilang kontraan ni attorney niya. Mo naghihimo-ligyan akong practice question is political dynasty a source of corruption. Niya, ang tubag ni James Willington na sa mong practice kay 50-50 because according to him, naman sagoy mga gikan sa political family nga nindot sa dog performance. So wala pa siya. Actually, pwede na to ibutang ang example si kaning Mayor Vico Soto. Political family man yun ang mga Soto. Sa Quezon City, na councilor nga iyang igagaw and then iyang uncle si Tito Soto is vice president. Senator, and then sige balik-balik sa political dynasty yun siya, but nindot man siya performance. But take note ha nga, support siya sa anti-political dynasty nga bill. Actually, very sila, vocal about it. Sila na mga nagsugod, kuyog si kaning anak ni Robredo sa Trisha ba? Sila ni, ang napatoy usa nga ni anak nga, nganong kamuman ang mga leaders ana nga mga political dynasty man mo, katong mga young generation mao, and then, nga silang, dili man, dapat ka ng bag-o na hatag ni mong chance ang mga new blood in politics. So yeah, that's interesting, pero mo na din ha, ni-react ato. Yeah, ato sa ning-react. Ang ato ang suki nga si Belinda ba, dili lang ko mabutar. Boycott na lang. Wa gani siya nabuhat sa pagka-senador pa niya, musamot pa dyan na hugno ang Pilipinas. Wa man good na siya magserbisyo sa gobyerno. Duterte naman iyang gisir. Bisiyuhan puro lang paninira sa administrasyon. Bakit hindi na lang tumulong pagsolbad sa problema nga parehas laman unta giswelduhan sa katawhan. Puro politika na lang giapas, pasikat lang. Nalingaw ni si Belinda sa iyang pag-comment ato kanay ha. Siya rin ni-react. Yes, usara ka reaction bata. I'm sure nga ang mga tao are actually thinking the same way, no. Pasalamat. There was one post nga ningon ang mga tao nga pasalamat ni Senator Robin because of him we realize nga dili na gyud daw ta mo butang og mga artista quote unquote nganha kono sa politika. Murag daghan man na sila diha good mga artista. Even Tito Soto actually is an artista. So ako, dili lang ko mo... Naman sa'yo nito itong performance. Dili lang ko mo kuan sa term ng artista siguro, but people probably of the same qualification ni kaning Senator Robin Padilla siguro, nga despite the opportunity nga makita na unta na tong agi, kay dili man tungod ka artista, wala na gay nahibawalan, no? Pero, tanaw na to siyang performance of pukoy ayo no he's there only to BDDS murag yun na iyang supreme role niya just like siguro Governor Pam nga let's be colorless kung naana mo sa panerbisyo in fairness file all the bills that you want etc. sige na mo yung hisgot aning Governor Pam no gi-aprobahan sa provincial school board murag ito 1.7 billion sigurong budget for education this year unya na nato ilang mga priorities. 1.7 billion education budget sa Cebu Province. Okay, there was an unused budget when Governor Gwen left and Governor Pam came in, unused nga budget for education. Gisayangan no nga considering siguro nakita to nimo tong viral pod nga video atong mga estudyante nga mutabok sa sapa pero murag nag Spider-Man sa kilid sa bukid no para lang gyud maka-eskwela, para lang gyud makapurso sa ilahang edukasyon nga ning kanang inaana na no ka life threatening ang situation. Siguro mga butang tan-awon kay angay gid na himong priority ang edukasyon. In fairness, malig-on na siya maayo si Governor Pam. I mean, dili man ka kinahanglan na mamulitika jud ka, mo serbisyo lang jud ka because in the end, it will go back to you kung unsa imong performance. So, ang una niya priority, health. And now, naidakong budget for education, health and education, grabe kay na nga mga kuan.
O complementary na no unya for a province nga nang hambog as the richest province, you must have the richest people. Unya, how do you gauge that? You have a very good nga health and kanang education nga system diha no magdapat magparis guna and dili kalimtan ang agriculture na one thing I admired about Governor Pam pag-ingon niya nga dili ang kalimtan ang agriculture pud kay we are an agricultural country, we still are an agricultural country ang Cebu despite sa atong paghambog nga Cebu ang imagination sa mga tao kung mayong Cebu kay daghang buildings but actually dako gihapon nga parte sa Nakatay Cebu Mantalongon. daghan it's still agricultural. Argao. Dapat siguro tan-awunon ni nga mga priorities sa ato ang probinsya. Yes, and then atong next topic, Diri na ta ni President Duterte kay interesting former President Rodrigo Duterte after so many months of waiting madayon na gyud ang confirmation of charges hearing karong February 23, 24, walay 25 but 26 and 27. Despite sa iyang giingon nga dili siya motunga, dili siya magpakita niya. Initially atong nahibaw-an nga wala mo sugot ang ICC nga dili siya motunga sa iyahang confirmation of charges tungod kay frail, tiguang, and he's too tired. Karon ingon ang ICC sige mo padayon gihapon ta. Mao ni ato ang pangutana karon kung sakto ba ang nga gitugutan sa ICC ang pagpadayon sa hearing sa confirmation of charges ni former President Rodrigo Roa Duterte bisan sa iyahang pag-absent ni ini kaya huna-huna sa uban di man siya katunga ay nalay padayon oy murag dakuha na nimong gusto kung nakapadayon ka so for me sakto ra gyud na siya pero dili jud pwede na ini ka mag-hearing na or mag-trial na mo absent gapon siya. Moto nga pwede ra gyud siya nga di mo tunga. Absent pwede gyud na despite his absence, magpadayon gihapon ug dili siya pwede mo ingon ba nga wa man ko motunga ngano nagpadayon man mo. It was his option nga dili mo tunga during the confirmation of charges hearing kay katungod man gyud sa akusado no nya humana man siya sa ato apa murag na humanag arin kanang to set the jurisdiction of the court. Diri sa criminal cases kinahanglan ma-arraign ang usa ka akusado murag lahi man og process ang ICC katong first yang appearance para to ascertain his identity murag mao na to and then confirmation of charges matud pa sa ICC is to determine whether this ang giingon sa ICC as murag sufficient ground no para pag-determine kung kanang sakto ba ang charges against him mao na ang giingon sa ICC mao na ang mahitabo during the next 4 days nga niingon ang ICC okay ra o wala ka no will still continue kasi that's how we determine kung naabay so sa probable cause na siya murag ingon ana murag equivalent no pero dili man probable cause ang gigamit sa kanang sufficient ICC ground. lahi gud siya lahi gud sila og proseso didto dili pareha sa ato adire nga arraignment dayon pre-trial ang pre-trial is atong isettle unsay mga gilalisan nato nga facts and unsay mga admitted nga facts unsay laws nga kanang ato ang magamit ani and if it's a criminal case guilty ba or not guilty as an issue kung doon na ba'y mga bayrono ni and then we go to trial kani after aning kuan confirmation of charges nga hearing ni President Duterte kuan man ni pre-trial chamber man ni sila sa pagkakaron ibalhin na ni after this proceeding ngadto sa trial chamber. I don't know kung di ko familiar kung the same set of judges kani sila nga judges nga grabe ang reaction sa mga tao no nga grabe kanang na-admiration na po'y pag-BI kay mga babae. Grabe ang sexism gyapon sa mga tao kay mga babae. Etc. Yung mga gamahanan ba yan nga mga babae. We're not sure if kani nga set is still the same. I think lahi na kay it's a trial chamber naman. It's probably another set of judges na nga mo try and presentation of evidence. Ay, so nakatawa kung mabalik sa qualification sa kandidato kay di man ni Philip Salvador. Muli po tayong tatakbong senador dahil ayaw kong buguin ang panawagan ng taong bayan. Natin nanawagan nga palansaron kag balik. Sa
Sa iyang una-una siguro, basig mga naay ng hunghong niya Basig nga. Alvin Aragon ka din napadungan na ni whisper ni mo. Mahimo na gyud nila Dili to. ba ya tanang Example. whisper imong paminaon gyud. You have to pray for it. Kung tinuod ba dyan nga whisper, hunghong gyud nas Ginoo. Kanira bang moingon nga naa kay nadunggan nga boses kung wala gyud na siya no, it's all in your mind, schizo baya ang tawag ana, schizophrenic and it's a medical condition. So siguro kaning mga moingon nga naa sila nadunggan nga mga tingog, consult a Pagtarong mo diha. psychiatrist. Nga tumod ni Counselor Michelle Abelia kay psychologist man siya niya. Nan sila, hisgutan ako kay guest man sa good siya gahapon attorney sa akong gi-host lagi na event sa kasugiran mga senior citizens lang niya. Gi-reveal ni Counselor Abelia, Michelle Abelia, pero Silyone naman ni siya, kay naminyo naman ni siya, no? Pero iyang gida Abelia, kay mas tunog ang Abelia. Anyway, yun siya. Sa Cebu City South man siya, so nasa sila program para sa mga senior citizen nga mobisita sila kada parokya dito sa Cebu City South every morning on weekdays. Manimba sila ikaw man sa misa na mga painit and then consultation on mental health. Kanang not necessarily nga kay mental health issue. Dili pasabot nga buang ka. Actually naingon ko siya na nga dili mo pasabot nga. Kung mag-istorya mo psychologist, buang mo dili in siya kay naman ko'y mga instances na kanang nakay look do murag nakay waka kasabot si mong gibati, you need to imo na siyang i-unleash, imo na siyang i-unload. So ingon ana, which is a good thing in ko nga kanito ba anang musimba ka unya weekdays ko no sila because sa ilang research kasagaran sa weekdays nga manimba kay mga senior citizen, which is true kay sa Lourdes Parish sa Punta Princesa daghan kay manimba sa first mass gyud no 6:30 AM. So yes, kung taga Cebu City South mo, panimba mo dito unya you can consult for free because that's the program of the Cebu City government through Michelle Abelia, Counselor Michelle Abelia, because she's a psychologist. Kinahanglan gyud ang ana, di ba? Sometimes wala ra gud kay gipaminaw pero ganahan gyud kang anak kay istorya. It's part of your mental health process to nga kanang nagyud mga sitwasyon nga nanginahanglan kag kay istorya mao na siya nga na kay psychologist etc. Unya kung nagyud diagnosis kay makakita kag mga butang nga wa diha or mao man ning ubang mga addict no unya kahuman kay kaning addiction magkuyog schizophrenia etc. kadungog kag mga boses mao na siya nga kinahanglan na ka mag-consult og expert no to determine kana normal pa ba na or may pinagdaanan lang or naanag kay mental condition. So dili angay mahadlok kay kung mo yung daig wala okay ra na normal. Sometimes you do that or it kanang consoles you to think about that. But I'll go back to kuan ha kaning purpose sa confirmation of charges tungod kay ang ICC na ay website. So katong mga gustong makat-on, you just have to search the ICC website. Ilan ning gi-explain ang procedure no. Nana sila video and then napagin na yung mga text pero ganahan tag kuan kanang di na ta mo basa atos video. Pero na text dire the purpose of the confirmation of charges hearing is to determine whether there is sufficient evidence, sufficiency of evidence to establish substantial grounds to believe that the person committed each of the crimes charged. Unsay mga crimes charged against President Duterte, crimes against humanity, murder charges, no? Pila naman to ang mga witnesses karon nadugangan og 500 baya human na nawagan ng ICC. If one or more of the charges are confirmed, so pusara ka charge ang gikinahanglan, but there could be more, the case will be transferred to the trial chamber, which will conduct the subsequent phase of the proceedings. Ari na ta sa trial. So dili pa ni trial ang kaning mahitabo karong February 23, 24, 26 and 27 5 PM Philippine time 10 AM ngadto sa ilaha. Dili pa ni siya trial, no? Determination pa lang ni kung sakto bang ebidensya enough no para makatuo ta substantial na ba ni kung may substantial grounds dili probable cause lahi ilaha to believe nga nakakommit gyud si President Duterte ato mga gipang aligar. So mo uban nga wa pa man na ebidensya actually no na ebidensya pero ang confirmation is
pag-confirm kani ba sakto ba ni nga mga charges. Ang mga ebidensya nga naa diha is sakto na ba ni para pag-ingon nga mao gyud ni ang charges niya before you go to trial. Ang trial diha na magpinakita is ebidensya. And then, after that is, of course, decision. Sa ato ang trial is presentation of evidence sa prosecution. Tanan, mao maning part sa due process, no? Tanang pasangil, hatagi og ebidensya. And, moingon ang kanang akusado nga, maura na imong ebidensya? Wa man na kaso. So, pwede na mag-motion to dismiss, demurrer ang akusado. Pero moingon ang korte, sakto na ligon ang ebidensya, makumbikto na kaani. Let's go to trial. Ari na po sa akusado, presentar na pong ebidensya ang akusado kung ang iyang ebidensya alibay wa na mahitabo di na tinuod nga mao gyud nang nahitabo wa ko diha etc. So paminaw na sa korte. Unya ang korte na ang mo determine after that kung ang ebidensya sa prosecution versus sa ebidensya sa akusado is enough para pagkumbikto. Kay kung evidence lang sa prosecution unya wala matubag sa akusado, enough na to ang makumbikto gyud ang akusado. Ang ICC murag ingon ana ang mahitabo sa trial pero sa pagkakaron determination confirmation of charges mo ning gialburutuhan sa mga tawa pa man dai na ebidensya kay nanawagan man ang ICC murag last month nga kung kinsa tong dunapay mga complainant napay mga witnesses o contact ari mo sa ICC para maapil mo sa ihap unya grabe ang reaksyon nga inyo na nang gidakop unya wala man dai mo ebidensya no nana nay mga initial evidences mo nang nana siya sufficient para makakwalify sa issuance sa warrant unya kaning ICC rayno kay naam din ni sila portion nga secret pa no ilang yung gitawag nga secret pa ang public knowledge ang knowledge kabahin sa warrant nya na po siya public nya mao tong nahitabo kang President Duterte nga katong panahon nga secret pa na agi siguro ning leak ni ingon nga naanak kay warrant po tong ni atog Singapore ba to Hong Kong pagdali ni nadakpan diha pa ang pag-day sa pagkadako po pa to ang day nga gi-consider nga public ang knowledge sa iyahang warrant. Nakatawa ko kay karon manggod si Senator Bato nakatago perting tago dugay na kayo nagtago-tago no pero naglawat siya pog sweldo tungod lang kay gihunghungan nga naa kay warrant so until ma-issue ang warrant di man jud ka makahibaw kay secret and supposedly way nakahibaw ana akong feeling no gihadlok-hadlok ra gyud siya ni Ombudsman Rimulya at that time ug nahadlok pud siya Pareha bitong Senator Bongo pag ingon nga appeal ka ningon na si appeal mo wa man siya di absent ni report gapon siya Senate. Naagyapon siya sa Senado. Kaya naaman siya assurance ni Senator Tito Soto nga while Senate is in session inside the building, dili siya madakpan. So probably mupuyo na lang siya diha. Gawat na nangyud siguro ni si Senator Bongo kung kanus ma-issue ang warrant or whatever negotiation they have with the Marcos administration. Pero nabiyati ni kuan nga naman to ni ingon si Fiscal E. James siguro na kanang in session, yes. In session gani, o man siya nagpasabot nga di na pwede nimo pick upon din na ang congressman or ang senator because kung ang charges penalty is more than 6 years imprisonment, pwede ka pick upon din na. Pero kani different ang commitment sa ato ang Senado ngadto sa iyang mga senador ha kay part man kuno sa ilahang courtesy to each other Hindi ka pwede. Ilahan na internal rules no commitment na. So pero under the constitution mo to siya na. Probably relying more than 6 years. Mao na siya dili ka exempted. Mao na nga naagi hapon yung mga congressman nga pwede gapon madakpan kung more than 6 years ang charges. Mao to si Teves no at that time he was a sitting congressman. Mao ni nagtago-tago gihapon si Zaldico no kay kung naanay warrant naanay kaso batok nila dili man sila maka hide behind the parliamentary immunity. Madakpan man gid gyapon sila kadagko makayong ilahang mga kaso. Yes, so muna siya pero muna naman sa special arrangement. So kung makadungog si Senator Bongo nga, uy, naabot na yung warrant, na diri. Na nasa vicinity. So, di na lang yun siya magawa sa Senate building.
Pero para nako karon sakto ang ICC gihapon ha nga padayon gihapon ang hearing bisag gitugutan na nila nga dili mo to nga. So don't expect nga makakita mo ni President Duterte, former President Duterte during sa hearing kay gitugutan iyahang choice ug iyahang option nga dili siya mo pakita during sa iyahang confirmation of charges hearing. Okay, so muna din na niya. Before we go, uy, madaghan kikog friends nga nag-birthday karong adlaw. Yes, no? And one among those, ato ang common friends, si Ski 911, si Ma'am Eleanor Velasco Hamyo, congratulations. Bitaw, The busy CEO. kaayo karon sa kanamo ang PTA San Carlos. CEO sa Skin 911. And then si happy birthday. Yes, Miss Leia, happy birthday. Yes, wishing you more birthdays kay she's very generous, Yes, you know unta that. you'll be blessed more pa, Yeah. no? Kay daghan siya kay siya panghatag. Ako kapungta na ng Miss Leia kay dali ra kay na siya mo pasaylo. Mo kay na siya kasing-kasing gyud kay maluoy gyud na siya dayon. Good people. Oh, mo na inana. Happy birthday Miss Leia of Ski 911. Also Attorney Ayan. Yes, Today, Attorney or Ayan kahapon, Mantikahon yes. karon. Attorney Karon na Mantikahon, gyud ang happy iyang birthday. Si birthday. Sir Ayan was our news editor sa The Freeman sa una katong bago pa ko niya. Nasa siya dito. Happy birthday, Attorney Ayan Mantikahon, and also Same my friend. kuan gahapon na. Same Yes. greetings gahapon na nga continue being a blessing to others, being fellow human rights lawyer. And also Richard Hinola, the PR guru, awards guru of the Philippines in Manila, also celebrating his birthday today. May God bless you all more and more. Sa And then tanang mga yes. nag-birthday karon February, dili tinuod nga mga February kulang-kulangon daw. Oh, because kani sila mga kuan sila nga people, mga outstanding people in the service Leia, of others. Oo, Attorney Ian and Richard Hinola. Wala tayo panahon. Kikapoy na si Dave Gunet. Atong pasalamatan ang pahal. Si Archbishop Isigang mata ni Dave. Alberto Oy. Si Nanayan na Limchua. At Atay Dodong Limchua. Si Dave, si Brian, si Robert. Si Inday, si Matmat, si Mabel, si Ferdy. Yehey! Magkita nagbalik sunod sa Badupuhon. Di lang si paborito na kasaw, matag, pani, hapon. SAYRI!